devotional ni ining adlaw giuluhan si Kristo atong halad ug kasiguruhan. Ug ang atong teksto makita sa 1 Pedro 2:24 nga nagaingon, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Kung tungod sa krimen nga imong nabuhat, ikaw na bilanggo, nga adunay hukom sa kamatayon, ug adunay muduol kanimo nga usa ka higala ug moingon, ako'y mukuha sa imong dapit aron malibre ka. Dili ba mapuno ang imong kasing-kasing sa pagpasalamat alang nianang dili hakog nga gugma. Gibuhat ni Kristo ang labaw pa niini nga walay kinutuban alang kanato. Nangawala kita ug kanaugan kita og hukom nga kamatayon. Ug si Kristo namatay alang kanato ug sa ingon kita naluwas. Miingon siya, akong dalon sa akong kaugalingon ang sala sa makasasala aron aduna siya'y laing bista o husay. Akong ibutang ang gahom nga iyang makabot nga makahimo kaniya sa pagdaog diha sa pakigbisog sa dautan. Mao kini ang kahimtang sa tawo karon. Gipalit kita ni Kristo sa iyang kinabuhi ug iya nakita iya ang tanan natong gahom. Lawas nun, utok nun ug espirituhanon ug ang pagpugong niini ingon nga iyang maoy pagpanulis. Handurawa kun mahimo ang kinaiya ug kadak-on sa mga pag-antos ni Kristo. Kini nga pag-antos diha sa pagkatawo maoy pagsanta sa pagbubo sa kapungot sa Dios ibabaw sa tanang gipakamatyan ni Kristo. Oo alang sa iglesia, kining dako nga halad epektibo sa tibuok eternidad. Atubang makwenta ang kadaghanon sa paglapas diha sa mga numero. Imposible nan kinsa may makaduol ngadto sa usa ka pagunahuna kun unsay giantos ni Kristo sa iyang pagbarog sa dapit sa kasiguruhan alang sa iyang iglesia. Siya lamang ang usa nga makadala sa mga paghampak alang sa dapit sa makasala ug tungod sa iyang pagkawalay sala dili malaglag. Diha sa paghalad sa bugtong mga anak sa Dios, nahulagway ang makahinuklog nga hinmaya sa balaang hustisya ang pagkabalaan. Pinaagi sa pagsaad sa iyang kaugalingong kinabuhi, si Kristo naghimo sa iyang kaugalingon nga responsible sa matag lalaki o babaye sa yuta. Nagtindog siya diha sa pasensya sa Dios sa pag-ingon, Amahan, akong gidala sa akong kaugalingon ang sala ni anak. Nga kalag, nagkahulugan, kini o kamatayon ngadto kaniya kung siya pasagdan sa pagpasan niini. Kung maghinulsol siya, mapasaylo siya. Ang akong dugo maghinlo kaniya gikan sa tanang sala. Akong ihatag ang akong kinabuhi alang sa mga sala sa kalibutan. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, Ginoo, salamat sa panalangin mo gihatod sa matag adlaw. Salamat kay Ginoo nga lahi ng sab nga adlaw nga masagubang Ginoo nga ikaw Ginoo magauban ka namo. Ikaw Ginoo magatabang ka namo sa panginabuhi sa matag adlaw. Sa Ginoo, ikaw Ginoo magatabang sa mga pulong nga mong nadungogan nga katong Ginoo nga matusok sa mga kuna o kasing-kasing nga motong makinagwen Ginoo nga sa mga subo. Wala kami arang mahimog wala ikaw. Kinigi pasalamatan sa Jesus sa maluwas. Amen.